Mama. Mama. Ya Allah. Wayang labay magriala. Ya sama papa mama. Waduh na. Abis sama na tete ko na. Abis tete ko na yaw. Abis tete ko na. Okay. Wala mo ba? Wala. Ay, abis doy na yung ginawa. Ay, abis ako na mo pala. Ay, samanay. Ay, abis. Samanay sa namin yung giti. Mas mga kami na giti. Uy, samanay. Uy, nangidaan. Ang tayo maside.